What's up guys, mayong adlaw na tong tanan diha. Natay speaker karon gikan ni mama na guba naman daw kuno ni pero tanaw na ko okay pa man siya pero battery ray guba munang dili na siya mo charge. Yan naman koy power bank nga dili na pud mo on. Gamito na to ning battery sa power bank. Ano ito ipuli ning battery sa speaker. Siya ro dili mo reklamo yung muslingan na sa kasimana na kang tukar-tukar dira way lubat-lubat. So kaya tong masulod ba? Masulod na guys. Tingnan din nato itong tester dayon 4 volts yun. Dili na ta mangita og kanang gwapo nga tester kana na okay na kay na wa na ilang istorya dayon soldahon din ni nato ron wa na daog na dayon ni ron sound tape din entrada na to taman buntag ani lang higbang din kata sa gawas paguman ni mug solda na din nipilit na mo din ang butangan dag stick glue dayon patuyukan din mo stick glue para sure ball ba dili ka masali ka na mo ang way klarong sinuldahan mura pag kamao paminaw nimo og dili na iti mo sulday mo rin ang bayad-bayron gamay din na wa na igo na kayo. Hait na kayo sa init kayo. Tangan din mo stick glue dayon. Wala. Testingan din mo din ang cable din og nabayoy. Nipilit bayoy na imong sinuldahan wala nagka-tuiris. Kinin guys, testingan din nato ni sa board dayon sa speaker og mo kuan ba? Oops, wala man. Sumaning guba ano ba ning sumaning. Okay dayon. Okay dayon sa guba biya na unsa na makaoy. Naraday guys, guba din iya ang switch button ay para on off ba. Wala on ta sakto na siya. On na siya. Bluetooth has been connected. Automatic. Ayun good sa minaw din tani og DY budget. Na. Guys, dili mo kita sa station sa DY budget. Kamo na lang pangita. Okay, simbolo na nato balik kay okay naman dayon na to na din siyang pasunataon dayon ron paminawa. Guys, mo din nga power bank ay baliman. Mo din nga power bank atong gigamit nga battery. Mo gipuli na to nitong speaker karon. No sa kanay malubat no, bisig sunod bulan pa malubat. Kapalo na mo unsa Andrel. We keep in it, just stay for real. Dakot sa di 20 sa April.